tanaw. Ay magtina. Hey! Ano mo? Sato. Asa? Asa? Bantay. Pakar mo kuya nga kahoy man to yung natumban. Iskot kahoy ra dito, abi na kong kalaban. Sus, kay kalaban pa. Piti gyud. Oh, tanaw na kung balo, ora bay limit hurot yun siya ba. Nga unsa mo mga ratulon man kay mo. Tara na. Ay sa Pops. Sa naman puntoy. Kinsa man naging pangita. Nga wala naman sila damulag. Ay, tama din nung nabutan man din sila atong niyagi. Naunay man dito sila. Ay, nato sa heaven Pops. Tama din no. So puslan man, ngawa na tayo kontra. Magpaarak na lang ta. May pa. Aysa. Hopna nagbala ako abay. Bala. Bala. Imo naman ang gitaong buanga ka. Ayun na buanga. Lamino ko kayo kon. Kalami. Ayo. Bala. Mahuro ko. Ayaw ka. Bala ni. Lamian ni mo pitusang buanga ka oy. Kami pa kay Ayaw na. Magkauna. kanan nga. Ayo. Daw na mala, dagan pa muna. Napa? Oh. Ano na lang kapo? Asa naman si Mario ay kanugay. Tawana. Oh, subo. Uy, maayo kaya kita ang tindahan. Hindi na gusto na ako na tindahan dito. Paano ko na napilintas? Pero maayo kaya na pinabilin. Tama na ginis kuha. Sa imo. Grabe po. Kaya hindi ko na mo tagaan. Kabalo kita ang dami kay taon. Ulang ginis kuha. Grabe sa duwa lang ka mo. Wala lang po ko. Sinubungan ba tinong isa? Kuha na. Right son, welcome sa among kaharian. Ikaw Mario. Isombre na ko na kapangit ano? Watch your mouth. Ay mo pagkara-kara kay bakit sa impernong padulong. Ay, Mario. Pasimaon ni San Pedro. Ay, Sorry, Drew. Tay murag pasakaon gid ani ba? Bale, dilit mo na mo pasakon. Ay, salamat. Ay, pasalamat na kay San Pedro tapadulong ani. Yung taon. Dili pud mo dawaton dito in town. Asan man ipadulong ani? Ikaw Dora, dili ka pwede diriha. Kay kusog kay kamo kaon, purot ang among budget. Ay, katawa ba? Grabe ko na mo ako. Uy, Utro sab ka Mario. Ayaw si katawa. Utro pud ka, bawal tanga diri. tatawa na bawal ang tama sa langit. Grabe ko mo bro, di mo tanga gud. Sure ka di ka tanga. Tanawa na lang sinilas oh. Baliktad magaling na. Tanawa ra. Karon, ibalik na tamo dito sa inyo ha. Yes! Salamat po! Magkabalo sa sugwato mga Power Rangers! Yun! Muna pag-andam na mo, kay panaugo na tamo. Sino sa tayo na pabalik ka na Pedro? Bilog. Abacadabra, balik na mo sa inyo. Ay salamat, wa na padlungon sa langit. Mulag Mario, asa man mo dapat tabutan? Wala ko nagdirito sila nabutan, bakit ay bomba? Mario na muna, kalawan ko naman mo! Parang mali itong gingon. Mayrag na una mo! Ay sa mulag Mario. Kinalagin ako malag katag sa inyo ha. Tunga lang sa amuhan eh. Mo ane? Salamat! Lumitin! Di na ganina nakadumiti! Ay, kasi triyampi na! Ay, maglilog na! Karang kauna na! Karang nabuhay ang ano! Saan ay gusto ni mo? Mga matay na may! Pinguhan mo na imo. Unta! Sila nga, oy! Pabalik man mo! Ipalayas mo kung binitugan! Palayas mo eh! Ipabalik mi diri! Si Drodro, ipabalik mi diri! Ilang kutsong mo daw mahurot! Dungon mo kayo mo ay mo balik ko Drodro, ikaw po. Ay, kayo mga puds ito! Di ka ganahan mo kaon! Lagi tindahan nito pero karon nagumpra pa Ano siya. na patyo ta mo balik. Ikaw na lang ka! Pasing ganahan ka! ate ka gani. Natay di po ka ma-joke oy. Tara, pagkita ko sa Power Rangers! Imubalos ko! Dahil no! Diri ta! Yati ay sa. Bala ko abay. Wala na! Dapat ko. Bala ko be. Wala na kay balay! Magkagis pa! Kasi magpapalay. Lubi man na imong dala. Kapayas mo bala ani kapayas na miya ni mo tirahan. Ang bala! Mahurot ka kay inom! Ano naman? Ikaon man niya. Tira ko!
no, apilan mo kaon kasi niya bago. Pagingan ako, pagingan ka mo rin na anak niya. Tanawa, wala tayo lingaw ni Ron, wala tayo kapabutog, ikikaon mo mo balang buwang ka. Sus, lamiya gid mo tirahan oy. O sige, tirahin. Kaluod ni mo. Bayot naman yung bataan eh. Kaluod ra ka, ori. Kaluod ni mo. Kaluod ra ka. Gulat kayo no? Miss nyo ba kami? Mga Power Ranger. Oh man! Ang patay muling nabuhay! Ang buhay ay mamamatay. Patay na, wala na may bala rin ang kuha oh. Tao na nato ng kusog ba kayo ng dilalam na mulang. Pasintaan ni Karon. Karon, kamo na po'y makamit up ni San Pedro. Aliyaw kung ingon ni Drodro, nga akong sinsilyo, wanya giuli. Kamu na kuha to. Tira dance! Ha! Patay! Pare, tagal niyo mga Ranger. Ini sa mapa. Wala ka muna po lang eh. Tagal! Wala tayo kalabanan ni Dura.